Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakatakong kaluwasan, danay mo siya, labas sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. sa kanunay pagdayon ang hari kong Diyos, amahan Ano ka na, O Espiritu? Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kalimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iya mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bistig tag-as og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa malingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga og sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan. Ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabos og mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iya mga tinun-an og giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabos nga biyuda. Kayang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan sa iyang kakabos, mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan, aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matarong ba og matinud-anon ang imong pagpanginabuhi? Manggihatagon ka ba sa Dios ug sa imong isig katawo? Maayong hapon kanatong tanan. Good afternoon. Lingia ang imong katapad ug ingni maayong hapon. Og labaw sa tanan ato palakpakan ng Dios, ato siya daygon, pasalamatan o gimayaon. Tungod kay ang Dios puno sa pagigugma. O ang iyang pagigugma iyang ginapadayag sa daghan og mga nagkadaiyang pamaagi. Ilabi na gayod ang paghatag kanato sa managkadaiyang grasya og mga panalangin sa atong matag adlaw nga pagpanginabuhi. Bisan pa usahay do na kitay mga problema, nakasinati kita sa makalisod krisis sa atong mga pagpanginabuhi. Bisan anaa pa kita sa pandemya, apan kita nagatuo
nga ang Dios wala jud nagapasagad kanato. Padayon siyang nagahatag kanato sa managkadaiyang grasya ug panalangin. Padayon siyang nagapadayag sa iyang kaayo sa matag usa kanato sa managkadaiyang pamaagi sa matag adlaw natong pagpanginabuhi. Ug tungod niini angay lamang kita nga magpasalamat, magdayig, magsimba ug maghimaya kaniya. Amen. Amen. Mapinaga ko makaigsuunan, ania na kita karon sa ikakatluag duha nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon sa liturhiya sa atong simbahan. Kung naminaw kita pag-ayo sa atong mga pagbasa, para kanako may duha ka labing mga bililhon nga angay natong makatunan sa maong mga pagbasa. Ang una sa atong ebanghelyo, ato na dungog ang pagpasidaan ni Jesus sa iyang mga sumusunod. Miingon siya, pagbantay kamo. Kinsa ang bantayan? Ang mga magtutudlo sa balaod. Nagpasidaan si Jesus nga kita isip iyang mga sumusunod, dili nato sunlugon ang mga binuhatan sa mga magtutudlo sa balaod sa iyang panahon. Dili nato sundon ang mga nagkadaiyang pamatasan o kinaiya sa mga magtutudlo sa magbalaod, sa mga balaod. Unsa di ay ang binuhatan sa mga magtutudlo sa balaod? Unsa di ay ang ilang pamatasan o kinaiya sa ilang pagpanginabuhi? Matod pa sa atong ebanghelyo, ang mga magtutudlo sa balaod nanlupig sila sa mga byuda. Nangilog sila sa makatigayunan sa mga kabos. Mapahitason sila tungod kay buot sila nga yukbuan sa mga merkado ug sila mipili sa mga dapit nga labing halangdon diha sa mga kumbira. Tigpakaaron ingnon ang ilang mga pag-ampo. Murag mga santo santito sila, apan dili maayo ang anaa sa ilang makasing-kasing ug mga binuhatan. They are not true to themselves. They are full of pretensions. They are great pretenders. Og kita gipahinumduman ni Jesus nga dili kita unta mahisama kanila. Kita gidawag ni Jesus nga ato likayan ang tanan nga mga dautan nga binuhatan. Ato biyaan ang mga ngilad nga makinaiya ug mga pamatasan. Sama sa pagkamapahitason ug tigpakaaron ingnon. Puy-an ta ang tarong nga pagpanginabuhi. Magbuhat kita og mga maayo. Tabangan nato ang mga byuda, ang makabos og mga nagkinahanglan. Mao kini ang pagbuot sa Ginoo nga angay natong puy-an ug buhaton sa atong kinabuhi. Tarong ba og matinud-anon ang imong kinabuhi? Sa ikaduhang bahin nga pagtulunan sa atong mga pagbasa, ato na dungog ang pagtudlo kanato sa atong Dios nga kita magmanggi hatagon. Ang pagkamanggihatagon nga gipadayag sa duha ka mga byuda. Una sa atong unang pagbasa ug ikaduha sa atong ebanghelyo. Sa atong unang pagbasa, may gisugo ang Dios nga usa ka propeta si Elias didto sa Sarepta. May usa ka byuda nga nangahoy. Si Elias miingon kaniya, "Tagay ako og gamay nga tubig." Gitagaan siya og tubig.
Taod-taod niingon na usab si Elias, pwede ba nga lutuan mo ako og pan? Apan ang byuda miingon, saksi ang Dios nga igo ra jud ang nahibilin nga harina para sa akong anak ug para kanako. Usa na lang jud kakumkum ang harina nga nabilin kanamo. Insakto lang Diod para kanamong duha, para kami makakaon before kami mamatay. Apan miingon si Elias kaniya, sige lang, lutuira ako. Kay ang Dios bitaw maghatag jud kanimo og imong panginahanglan. Salig lang Diod sa Dios. Kay ang Dios maghatag kanimo og imong gikinahanglan. Og nagluto og pan ang byuda ug iyang gipakaon kang Elias. Hangtod nga miabot ang ting-ulan, wala jud nahutdan ang byuda ug ang iyang anak sa ilang pagkaon. Bisan usa na lang kakumkum ang nahibilin nga harina, apan wala gihikaw sa maong byuda aron nga pakanon ang iyang isig katawo nga nagkinahanglan kay siya gigutom. Sa atong ebanghelyo, ato na dungog nga si Jesus anaa sa templo. Naniid siya sa managahalad. Murag sama ni ana, no? Iyang ginatanaw ang mga tao nga nagahalad. Daghang mga dato ang naghalad ug dagko ug daghang kwarta. Apan may usa ka byuda nga mihalad pud ug usa ka dako. Usara ka dako, duha ka dako ang gihalad sa byuda. O gitawag ni Jesus ang iya matinunan o giingnan, kanang byuda mao ang mas labaw nga naghatag sa tanan. Tungod kay ang iyang gihatag, dili lang extra, dili lang sobra, dili surplus sa iyang gikinahanglan, kundi lang iyang gihulog bisan sa iyang kakabos, mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. They are very generous. Sila manggihatagon. O ang ilang pagkamanggihatagon, nagikan gayod sa ilang tibuok nga kasing-kasing nahimong kabahin sa ilang kinabuhi. Buti pa sabot, to be generous. Ang pagkamanggihatagon, dili lamang nasukod sa kadako o kadaghan sa atong ginahatag. Ang pagkamanggihatagon, dili pod tungod kay sobra o extra o surplus nato. Ang tinuod nga pagkamanggihatagon, dunay elemento nga pagsakripisyo. Usa na lang jud kakumkum, igo-igo ra jud para kanila, apan iya pang gihatag. Duha na lang kadako, ug mao na lang kana ang iyang gisaligan para mabuhi, apan iya pa gihatag. They are very generous. Manggihatagon gayud sila. Kita, manggihatagon ba? Sa panahon sa mga bagyo, pangayuan, mga nagkadaiyang kalamidad, pangayuan kita og mga donations. Unsay atong ginahatag? Mga relief goods, mga relief clothes, usahay ang atong ginahatag katong gisi-gisi. Dili na nato masulob, dili na nato magamit, sobra, extra, og surplus nato. Ug dili mao kana ang ginatudlo ni Jesus na klase kapag ka manggihatagon ang angayan natong puy-an sa atong kinabuhi. Usahay mapinangga kung makaigsuunan, dalo kita. Dalo kita sa atong isig katawo. Usahay dalo pud kita sa Dios. Tan-awa ra God, pila ka oras ang gihatag kanato sa Dios sa usa ka adlaw? Pila ka oras? 24 hours. Pila ka oras sa usa ka semana nga gihatag kanato sa Ginoo?
24 hours times 7 days equals 168 hours. Sa 168 hours, kagihatag ka nato sa Dios, ing ana ka manggihatago ng Dios. Sa sulod sa usa ka semana, gihatagan kita og 168 hours. Pila ra ka oras yang ginapangayo para magsimba kita? 1 hour. 1 hour and a half ang pinakadugay. Apan usahay naglisud kita paghatag og usa ka oras. Ang Dios naghatag kanato og 168 hours, usa ra ka oras yang ginapangayo, usay dili nato mahatag. Dalo jud. Hatagan kita sa Dios og atong daghang panalangin gikan sa atong pagmata hangtod sa atong pagpangatulog. Hangin nga atong mataghap, atong kinabuhi, pagkaon, daghan jud nga magrasya og panalangin gihatag kanato sa Ginoo. Karon nagsimba kita sa panahon sa halad. Unsay atong ginahatag? Usahay naa na ang sibot, dugay kaayo makalibot ang sibot. Ala sige patagli buki sa atong mga wallet. Ala sige pangita pa kita usapay atong ginapangita. Ug usay pilion nato katong pinakagamay ug mao katong atong gihatag sa Ginoo. God is so very generous to us. Apan usahay kita dalo kaniya. Ug dili mao kana ang gitudlo kanato sa Dios nga angay natong puy-an sa atong kinabuhi. Ang Dios manggihatagon gayon. Og dili lang kinabuhi, grasya og panalangin ang iyang gihatag kanato. Apil ang iyang anak nga si Jesus, iyang gihatag kanato. Si Jesus, iya pod gihatag ang iyang tibuok nga kinabuhi para sa atong kaluwasan. They are very generous. Tungod kay ang Dios na sayod kita, na kapag ang Dios ang magbigay, siksik, liglig at umaapaw. O kita iyang giawhag nga unta mahisama kita kaniya. Mahisama kita sa duha ka byuda nga magmanggihatagon gayon. Tungod kay ingon sa atong mga pagtulunan, the more you give, the more you give, the more you wanted to receive more, you wanted to receive more, give pa more. Ato unya tan-awon sa halad og sa second collection pag mission appeal nako kung kita manggihatagon gayod. Manggihatagon ka ba sa imong isig katawo og sa Dios? Matinud-anon og tarong ba ang imong pagpanginabuhi? Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya.
ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, ang biyuda didto sa templo mihatag sa tanan niyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamanggihatagon makahimo natong mapaubsanon. Magmanggihatagon usab kita karon sa atong mga pag-ampo alang sa uban agig tubag ngadto sa Ginoo nga makanunayong naghatag kanato sa atong magikinahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa Dios, nga mahinangpon kitang mudawat sa mga buhat sa gugma ug pagpangalagad nga gipadangat sa simbahan, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nagdumala sa atong nasod, nga makaangko na sila sa grasya, nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nag-antos sa nakalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Jules Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga mahiuban na sila kang Kristo ug sa tanang mga santos, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ug sa hilom diha sa inyong tagsa-tagsa kakaugalingon, ipadangat sa Dios ug sa mahal nga Berhen sa regla ang inyong mga pag-ampo ug mga personal nga mga panginahanglan. Labang manggihatagong Ginoo, dawata ang mga pag-ampo nining katilingban nga naghalad sa ilang kaugalingon, uban sa labing halangdong pari, imong pinalanggang anak, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen.